Okay mga idol, na adiri sa lungsod sa San Fernando. Diri sa kuning yutang natauhan ba ni uli mi diri sa Basak San Fernando mga idol, aron lang manguhag mangga. Purti daghan ng mangga mga idol. Uy, amazing. Atong katkaton mga idol, susdara mga idol, naa sa mikuhit diri sa ubos, kaya tanawa diri mga idol ha. Hasta lami amo ni lami kay kilahon. Oh, tanawa ha. Oh, paminawa ninyo. Grabe ang lindota mga idol. Siya bahorotin ako, dili ko mabusog. Grabe mga idol, oh, porti labasan yun. Mao ni saktong kilaw. Natakdang boy kilaw ba? Unya, dili tabo na og mga idol, og dili ni mahurot usa ka pungpong. Sos, usa pa ka po kato na kauno pagin mahurot. Ato giningut doon mga idol, tanaw na to ni labuan na to ning record di boy kilaw ba? Nas boy kilaw, pilar ka ni makilaw ko kani ato usa ka pungpong ni. Utong to ni atas to boy sa bangga mga idol. Sus mananggunit lang ta parang dili na matagak. Pagkaayos mga idol, oo ni pinakanindot, porti labasa kano na pilpanit. Oy, mataga ka ni bataka, pataka kat. Nawa ni bataa, badlungon kay liwat samahan. Ay, tumoy-tumoyin mo mga idol, pero naata si babaw kay mukhaon taning mangga. Kanindot. Sos! Tora mangga. Agoy kalabi. Susalakaon. Sige, kit yan. Grabe mo ukob, oh. Porti mo ukob. Di pa na yung Christy, grabe mo ukob. Sige, kit yan. Kada. Puta na, pantay mo di kaurot. Hagbong gini ka. Unya mga idol, padayon pa ito ning inikubay. Grabe, naglisod ng kaon si Manny Chris TV. Mudagan man ang mangga mga idol. Inikaon na to. Way kunitay ba? Way kunitay spungango. Grabe hangulag mangga tawhana, oy. Hingaon sa kayo ba? May na inani mga idol, kay mahibawan gina to ba nga. Sus, lapas kayo ba? Presko kayo, oy. Wapa mo agi og dingkuan mga idol ba? Natagak-tagak, wala eh. Napanis pa paus punuan. Why paglubad ning Manny Chris TV, wag ni ugam tawana kay kumakaon gyapon kayo, oh. Tapos mabaw mao na sunod kanoon na po ni. Hurot gini mangga diri. Ay nalaguli, uli ka dos mga ila, ngula tawana. Karon liso na lang nahabilin mga idol. Sus, purot ng usa ka buok. Naghanap ay kuwang, oy. Nang hambog usa ka pungpong iyang kanon. Sugod na. Ay ikaduha na ni mga idol. Tanaw na gitug mahurot pag ginin. Grabe, pila ni kabukso doon sa pungpong, oh. 1, 2, 3, 40 mga pito o 8 ba to kabok. Naghana din, no. Yung usa pa kabuk na kaon, tanawon diri panghambog ning tawana. Oy, mataga ka di bata ka, oy. Naog dito, naog. Sige, kat. Liwat samahan. Tanawan mga idol ha. Oy, ikaduha pa ni, oy. Pero muna na sa ginawa. Huwag magubang naog. Oy, kaguba naman ni daan. Oh, di man ni mahurot ko. Tanaw na to. Huwag makahurot magyod. Sige pa. Sige ka panghambog nga mo ng utong usa ka pungpong nga mangga. Tanaw tag di ba mo sulirat imong matag kinaon na ng mangga. Grabing ulita eh. Sus, tanaw ta paghambog di mo di ba magpurigit ang lubot imong maurot. Tumoy-tumoy ni mga idol mataga ko ani si kwatig ang labas ba. Mo ni akong ganahan mga idol kini mukbang ba. Sus, lami kayo ay. Tampal kinis ka ulit ba. Ari mo dari mga idol pakuha mo ng mangga. Ay sus, dili lagi na mahurot lagi oh. Tanawa. Okay, kaon dyan. Kaon, hutan ng liso ay sus, angol bitaw kay ka. Tampal lagi ng uwag ni mo ng mangga. Tanaw tang makaurot ba ka. O duha pa. Kaduha pa na yung maurot sus, layo ka pa sinuoda na ay katimi-timi na mga ka. Manny Chris TV pati hangula. Kanakaon yung bayo. Tanaw na itong panghambog ni mo, mahurot paginani mo. Ay sus, ikadagara di ha. O ni kat magay ka. Tanaw agin na yung hurot paginani mo sa kapungpong mangga. O parang labuan ni mo sa boy kilaw ba. Orte ba to, katoy lang mga isda. Ay sus, kini ko mangga pungpong. Pati asluma ni. Aslum pa sa naus nagkaon mga idol. Pati asluma. Tanawang naong mga idol, naglingaw-lingaw na siyang naong. Pura ka-atrason man, ang akong palagingging ko, dahil sudahan, manguha pa siya kamangka. Oy, daog ko, bahagbong ka. Ako rin manguha ni. Naglaway mga idol, ako sigir ko kaon-kaon ba, siya layo rin kayo. Loyas kong palagingging. Oy, sus, arte-arte pa. Atik-atik na yung muha, kaya di na kakaurot na yung magpanghambog ko sa kapungpong. Sige, sugde pa ka ako.
Sige, tuway eh. Suway na. O, kana. Inanag yun. O, kana. Kaog ba yung taman sa ginawa? Siyarong dili na mahurot ni mo. O, bubutirik nagsabot ni Montian. Agoy. Grabe sa di mo kao na si Manoy Chris TV, eh. O, tanawa na o. Kima lang na o. Berkanding ba? Berkanding karaan. Laktod pagkasulti mga idol, burag naglisod na gini siya hurot aning mangga mga idol nga usa ka pungpong. Di ba ningon man siya nga hotdo niya, pero karon mga idol, makita na to, pa sa mga smile pa, Diyos. Oh, nas ko yaploy. Mao rin nitabang na ko panguha mga idol kay padadon ko sako kato sa mua. Okay, daghan man kay mga hangol. Oy, natagak ka na. Sos disqualified. Kato rin na ingnan mga idol, din atik-atik na. Tinatagak naman to, dili na naniyat ko aso nung kaong sa kapongpong. Ay, na sus! Hibawa na nanay sa kong pahak. Tara, ipakita pa sa mga mangga mga idol, oh. Stang daghana rig bunga ni mangga, oh. Sus, lami arabaan ni mga idol, oh, eh. Kana magkilaw-kilaw ka, magubog-hubog ka, mao na isumsum, astang ninduta, oh. Grabe, kanina lang, klaro kayo. Klaro lagi kayo, eh, di gurot, aniw, ha. So, undang na, ay mao man ni atik-atik ko diyan basta dili ka hurot gud oh gibiyaan naman sa kapongpong oh tanawa ay suborgi kan agkabog mga idol. Hapit na mahurot ay katulo mga idol gipaspasan pa mga idol agliso-liso pa maayo gibali-bali tanaw na to human pa gina nang panghambog niya nga sa kapongpong be tanawa ko no ay sus be sige ko no puni pa ko no be puni wala na gipanangtang na lang ibaw na style do ibaw na naog na diyan naog wala mahimo. Pero mga idol wag magpakansing mananap gidaging usa ka pongpong paingon sa ubos. Nagpaibog sa maibog lang. Ang aning Manoy Chris TV hangol man sining mangga ning mananap. Wati lamia ala gitangag mga idol gitangag asa kanidad asma. Asa kanidad oh tara ninaog na. Lamia na mga idol eh oh skos kulapon lang kuwangan na mga idol kulapon lang gikuwangan eh tora torang mangki mga idol ninaog na mangki mga idol mangki mo sit pungko it banana saging niloto. Nga oy